friendship, good morning. Karon adlaw friendship, manglakaw na sad minimalin. Kumusta mga friendship? Magpadaya na pud si Malin ug ako mga friendship sa among mga pinalangga nga mga anak mga friendship. Maglakaw-lakaw na sad minimalin karon mga friendship. No, dito may agate oh. Diha may anag ko an mga friendship, trabaho. Dito taagi lin. Dito taagi. Dito taagi. Diri na po ni agi sa pikas dayon mga friendship. Kung nasa sa hingoog, yang kwao na siya motungas kay magpalit man siya bugas. Yan, lahing dayan amo ang pag-aagian mga friendship para makita naman po ninyo lahi nga dalan. Yan mga friendship, lahi nga dalan among agian karon. Uy naman dip aid diri dayo. Na din ni adiri bayay sa dip taga dip aid. Hello. Good noon. Udto naman dai karon mga friendship. Ha? Ang kapayas friendship oh. Yan, lahi nga color ang kapayas ha. Bawal ang kwaon, kay dili ako Dili kita ang tag-iya. Parang tag-iya di nga balay oh. Umunang tag-iya siguro. Time na sa tagpadala sa atong mga anak, sa akong mga anak, nga akong mga pinalangga. Gamay man nga dalan dani, no? Gamay nga dalan na si Malin. Una na sa akon. Nanay antorium diri oh. Yun, antorium mga friendship oh. Nasila antorium, ilahang bulak diri. Antorium. Tsada ra ba ning antorium nga bulak? Karaan na siya nga bulak mga friendship. Nice kay na nga bulak ang antorium. Karpagayo sa doon. May mga buyak diri nila nga dalan. Yan, asa may lusot ani naman dito diretso na po diri. Yan, asa man may lusot ani. Ay mga orchids banda mga friendship orchids nice kayo. Yan. Nice kayo sa guwapa nga orchids. Dili man ato silingan ra. Silingan na tag-iya. Yan laos-laos ang ani mga friendship kay pa may kasubay ani nga dayan. Among subayon ni Malin. Subayon na mo ni Malin lan. Sa daki nga mga bulak diri oh. Nga among dalan nga kuan na oh. Patboy nga philodendron. Yan. Karaan nga kuan oh. Bulak pud ako na. Singaan ana nga bulak oh. Puti ang kuan color sa bulak. Ayan oh. Puti ang colors yung bulak friendship po. Yan. Nice kayo. Dagan mga buyak diri natay gumamila. Yan oh, gumamila. Try tag picture sa gumamila. Nice lagi niya. Yan dagan kay mga bulak diri mga friendship oh. Sada ka sa mga bulak diri nga dalan. Napayud oh. Yan kumintang. Dagan bulak ani nga dalan mga friendship. Malingaw tag tan-aw. Mahilig man jud kog bulak mga friendship as in jud. Mahilig kay kog mga bulak. Flowers lovers ko mga friendship. Si Malin layo na kayo, gibiyaan.
Gibiyaan ko kay nagpicture-picture pa atong gumamila nga yelo. Sa balay na ako gumamila nga yelo, na miss lang ako mga friendship kaya nagkuha ko picture. Dito mi nag-agi datong miaging adlaw mga friendship o diha mi ang dalan. Tong nagpadala bitaw mi mga friendship. Hindi rin na dahil ako sir day. Yo, nakalusot na mi diri mga friendship. No. Silyum mga friendship o dako kay nga silyum. Yan. Diba? Diba kayo nga mga buwalak diri dapita. Naras na pa silyum o. Sada kay nice kayo. Mga silyum ilang mga mga bulak. Tara umi nag-agi diha o mao nang dalan sige na magagyan mga friendship. Lain lang ang dalan ng ikuan karon supay ng malere. Hangin nga nainit. Init kaayo pero naghangin. Bugnaw kay ang hangin. Yan na namin sa guardhouse. Narang guardia na mo dire. Agi rami. Nais kayo mga kuan. Orang Surigao Medical Center. Una diri sa highway, ang Surigao Medical Center. Nara diri sa highway. Babok na may mga friendship. Ano man, dili kay traffic karon. Tabok nami. Dili. Tabok nami. Uy, malin. Retso ka. Nakakalag tabok-tabok si Malin mga friendship. Nakakalag tabok na nai kaming ako auto doon na tayo. Orang 24/7. Jollibee day ito. Magkuhan na lagi na siya. Ha? Yeah, laging hulatan si Kimberly. Ato mang nisira. Nga hulatan niya si Kimberly. Para dito sa iya ihatag. Ayun sa man kay Kimberly ni or sa iyahara idungan ni Usara. Ha? Ikaw? Ingan ka na. Ako nga siya karon. Ako ma-school na diya. Nagugma pa siguro siya magkuhan. Nagugma pa siguro siya magkanaan tungas. Dili ko sure kay depende man. Depende man kung kano sa siya magkuan. Unsa man pagkuan na lang diha. Ako ra mag-prepare ma ha. Okay. Na lang. Ako na lang para sure yun na susuling nakuha. Si Kimberly na lang lagi. Bayad Mo sulat na ko. Magpadayan ako sa akong anak. Kajud ko kanimorize akong number ba. Saan akong number ba? Kasi mali mga friendship. Nabagot ko sa hinulata mga friendship. Hindi pa man una lang yung haunay ko nga di ay namulat ang katulong na tao at katagatan ng mga friendship. Ay mo nang di pa kabuo. Wala
friendship, magkuha ng crusade. Bali ito nun ni ma'am, lahi ang isa nakapangalan. Kuan. Salamat. Check sa nato kay akuan ra ba tong spelling datong din sa tuban spelling ni kuan ma-receive. Nindot kay gumamila oh. Bulak sa gumamila. Nice kay mga friendship. Mga bulak sa gumamila. Nagpa-picture man ta ko mga friendship kaso lang na may tao na may tag-iya. Wala na lang ko ka-picture. Ako na lang i-videohan. Santan, oh. Labong kayang santan. Sada ay. Na-miss na ako akong mga bulak dito sa mga friendship. Na mga bulak dari mga kuan man nga mga bulak iya. Tawag na ay. Marang kuan oh. So alam ko na yung mga narang orchids oh. Sada kayong orchids nga bulak oh. Guwapa kayo oh. Guwapa kayong orchids. Very nice. Guwapa dyan yung orchids nga kuan ay banda nga bulak oh, mga friendship no. Maibog ta mga friendship. Maibog tagtanaw basta yung bulak nga grabe ka guwapa. Gumamila friendship o guwapa yung kay pulag color. No, mga anak kong mga bulak dari mga friendship o yan, mga guwapa nga mga bulak, mga friendship. Mga collection kong bulak, mga friendship nga video. Video collection sa mga bulak. Mga balay dani oh. Pauli na may padulong mga friendship, manamig padala. Nagtaligsik na food. Naikuan eggplant friendship ko. Yan. Man sa mga bulak nga ko ang video dili sabta sa eggplant. Abandon nga balay friendship oh. Building gibiyaan naman is tag-iya, foreigner daw tag-iyaan ni di kahuya naman niyang balay oy. No, dako ra ba kay ni gibiyaan nas tag-iya. Wa na nagbali-bali ang tag-iya kay foreigner man nagbulag daw sila siya ang uyab, yung asawa uyab sa bakos. No, dako siya gwapa kay kuan oh. Para pagayo friendship oh, grabe ka gwapa oy. Yun dool na mi sa panimalay mga friendship. Nagulan na sad mga friendship. Yan, naghapit pa mga isang maling kamuti oh. Nakamunggay mga friendship oh. Mangutan tag kamunggay mga friendship. Yan oh, kamunggay. Nanami diri sa amo ang mga friendship. Yan. Oh, diba? Nagulan na sa yan, abot na may mga friendship. Naanamid may mga friendship. Abot na may nag-ubli na gate si Kuan Malin. Okay mga friendship, that's all for today. Love you all. Bye-bye. God bless you. Mwah, mwah, mwah.